Hello mga ka-listener, good evening. So ang oras karon alas 11:20 na. So gabi na kayo no. So karon gikan ko nag kanang ga-train ko sa kanang mga live streaming ba sa DWHP. So gi-arrange na ko ang drama nga ma-reveal sa kagabi no. So unom na siya ka episode. So kulang na lang siya usa para insakto nga 7 ka episode no para moabot yun siya og kuan ba isang oras kapin. So tingali ug mapuhon ni mga ka-listener no ma-upload na to ang ma-reveal sa kagabion. So ato ning gipaningkamutan karon nga ma-arrange kay aron ugma masugdan og edit ba para insakto gid siya nga 1 hour kapin. Nya mao ba ni ang request sa ato ang sponsor no nga si Ma'am Grace Blanca Flor no. So muna ko ma'am, salamat kayo sa imuhang gilod no. Maka-upload yun ta. Kapadayon ta og upload sa mga sumpay sa drama no. Nya nasugdan na nato ang part 1 sa habal-habal driver ka lang. So taas kaayo Iabot og 2 gig ug kapin 2.3 gig pag-upload nako, grabe taas na yun. Nakadlawunan ko pinaabot pero wag yun ma-success ganin ang kadlawon kay kuan man wakadaog ang internal memory sa akong cellphone mo tong naabtan yun tawag kuan no mga hapon na ba ito na ko na-upload ang part 1. Grabe sige kaduha pilyon pag ikatulong na mo to nga na success no biski buntag i-upload to kaya ang video di ba gauna daan buntag alas 8 kapin pero na-upload sa hapon na hapon yun. So kuan mga ka-listener ato panikamutan niya po no nga kuan pero sa pagkakaroon ang drama sa nga mangtas atong i-upload no part 6 na ka sa mangtas no sa mga bag-ong nagsugod og paminaw ba no. So sa mga nakapaminaw na so dili na ni excited para sa mga nakapaminaw na pero sa mga bag-ong listener so naghinam-hinam sila ning sumpay no. So part 6 na taron. So ato ning gihapong padayonon kay nasugda naman luoy po tong mga wala pa nakatiwas og paminaw ba no nya katong mga nakapaminaw na ay na po mo kanang pangkuan sa uban nya mingon mo kayo na kay bana balik-balik. So ayaw po no sa mga pareha ni Jewelski no balik-balik lay ko no. So para ni sa mga wapa ka paminaw nya mao sa nigiat nga ni Jennifer Hera no ang mangtas no kaya mura bag-o ni siya nagsugod paminaw. So kuan salamat kayo sa inyong pagsunod kanunay kanunay paminaw no nya man ko katimaan sa mga kuan ron mga nag-comment uban di lang sa ta mag shout out no. Andi ako ninumduman dahil galing na magpa-shout out si Vulcanizing Gins TV man dito. So shout out ni mo sir no Vulcanizing Gins TV kung ako masayo nya nasa nag-comment dito ni aging upload na to no na comment nga ganahan ko no siya sa ato ang upload nga mga drama kay gawas nga taas ang ato ang drama nindot sa kunog audio no. So ato man ganing gi gastuhan og loading audio kay aron tinaw ba kay og record og sa radyo basag kayo ng paminawon nya maapil ang mga kasikas kasaba sa palibot no mga ka-listener. So lahi ra gyud ang kanang mo upload og drama nga gikan sa record sa radyo no. So kini ato kay dagko kay ni konsumo sa load mo na bitaw nga ni action kung kaproblema nga na suspended to ako ang main channel ba. So ni action yung ka problema kay saon na dako kayo
konsumo sa load ning ato nga kanang drama kay live streaming ni DWHP atong downloadon ba nya i-trim dayon convert to audio dayon bago siya i-edit dako taas nga process mga kalistener no nang bitong di ko kadali-dali og upload no so kabalo ko nga excited kay jud ang excited kayo uban jud nga sumpay dayon so dili gyud madali ang process ani ako kay simple downloadon pamandaan nya human i-trim pa mag-trim i-convert to audio nya ma-convert to audio ato na nang i-edit na kuhaan na sa mga commercial o sa mga copyright music muna kinadugayan nya ning mix pa dugay kayo muna na murag sa mga uban siguro makabalo na sa kung ano murag sayon na sa uban mga huna na dali dali pag-edit so dili dali mga kalistener no? Kinahanglan yung nagtaas nga oras sa pagtutok sa pag-edit no so salamat kayo sa mga naka-appreciate sa ato ang kuano mga upload nga drama no nga bisan pa man og kuan madugay-dugay ta pero na kuan nagyapon mo ba kanunay nagasunod og paminaw no salamat kayo ug dili sa ka maglangan og kuano kay taas-taas yung tag-intro sunod na po ta mag-istorya sa sunod nga intro no so paminawan ninyo sa mga bagong listener aning mangtas nga drama paminawan nyo ang part 6. Agi. Nahadlok yung kaayo si Samantha. Sa gisulti ni Clark nga may nakakita kaniya sa dapit, diin makaplagi ang patayng lawas sa batanuong babae. Nakapangutana siya kung siya ba ang bangtas ug mihilak ug maayo. Tungod niini, nadugangan ang kahadlok ni Migila apan gimaymayan ni Clark si Samantha. Unya human gikasulti ni Clark si Konsehal Tino. Naginusara siya o gipinsar ang tanang panghitabo sa Isla Pangandaman. Wa siya laing gisaligan, ginuura ang iyang gihangyo nga giyahan siya. Dito sa kumbento, nananggit ni Padre Norman si Canuto, ngumuduaw sa iyang uyo ang sakit. Apan sa labtunon kaayo ang mga sinultihan sa pari nga nakabahadlok sa nawahi. Dito sa rest house, sa labtunon usab kaayo ang mga sinultihan ni Dr. Mon ngadto kang bulhog. Sa wapak kini mo biya sakay sa auto. Unya gibalik ni Clark si Samantha ug nagkasulti sila bahin sa nitabo sa nawahi. Mga kasama, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangdas. Kailangan nahitabo na ako. Ha? Unsay? May nahinumduman ako, Clark. May nahinumduman ako. Samantha! Kumusta, Tiyo Muning? Unsa kabaganuto? Unsa ba nang pangumusta ni mamura man noon tag masakit ton? Si Tiyo Muning ay? Unsa man dong giingon mo dong miyaging adlaw nga may muanhin ako kay dunay toyo na ko. Wa man lagi. Ha? Aw, wala makani si Brad Clark? Unsay Clark ba? Kaway Clark raw ni mo. Tiyo, sumat sa na mo pagkasiyaw. Kayo wa man yung kay klaro. Ingon kang may muan he, o niya. Wa de ay. Aw, Kwan,
Basig doon ay problema, tiyo. Pero sige lang. Kay baw kong muani gyud to siya nimo. Walang ko kay baw kon kanus agyod. Kay importante magyod ang iyang tuyo nimo. Sabagay, tos dekon ko rin ng buktok ni mo sa buko-buko. Ha? Muwiyos rin na. Ikaw yan, tiyo, ha? Wapigin na mo pas ng imong pagkagwat siya, ay. Gwatsehan ang naong ni mo. Ay, si Tiyo. Kayon sa man ituyo ang giingon ni mo. Ang sa ba to? Clark? Clark? Si Clark. Clark, oy, dili. Clark. Katawa mo lang tanim mo, oy. Clark, Carol. Ay, ang sa lagi tuyo? Ang sa lagi yan tuyo na ko? Wabaya mo tubag. Nganong ako may imong pangutanon nga siya may tuyo nimo? Wala ka may bawo di ay. Wa, oy. Nganong may bawgod ko? Wag yun ay sa gisulti ni mo, bisag jutay. Ay kamo lang uni pagsulti siyo, ay total. Kay bawo man gyud kung muani siya nimo, di ba? Nakasiguro man gyud ko ana. Ay, mo kuno. Mitukar sa ning kabuhi ni Tiyo. Ay, kunot to sa gitawag nako. Kanot to taon, oy, dili kunot. Ay, parehasa na. Di ba, may kunot ka? Ay, labig, muingon ko. Unsa man ka kunot, na kay kanodo? Way lami, Tiyo, way lami. Lami, kanus aman nga, ay lami nga, kunot be. Kanus aman ko na nalitabo be. Kunot. Kanang Kunot. 369, kunot. Ahak ba yan ni mo, Tiyo, oy? Pero, Tiyo, seryoso ta ba? Unsay seryoso ta ba? Hinanggaw di kas pagkiksulti ni mo na ko. Kadiyo tagot, Tiyo. Mag-istorya tag ka ng tinarong ba, pamatiyas ako? Ang naong biya sa hanggaw ay tinarong kuno. Unsa tinarong ginamos? Kadiyo tagot, Tiyo ba? Seryoso laging istorya ba? Amo ba? Nabaguhan ko ni mong hanggawa kada. Karoon pa kong na di ay kay tinarong. Minaw sa, Tiyo. Ayaw lagi na minaw ko. Unsa mo? Ato-ato lang ni Tiyo ba? Na gani mangutana nimo. Labi na si Pader Norman ba? O bisan kinsa nga nung naanhi ko nimo. Ingna ha? Nga miduaw ko nimo kay nasakit ka? Usa? Spilyahan ko ng buko-buko mong buktuta ka. Tiyo, ay seryoso ko ba? Ngayon di ay. Hanggaw ka mo ka. Ngayon tuluan man ko nimo pamakaka ha. Di manggut ba? Ang ako ba, nga basin bang kaning mabuking ko ni Pader Norman, kay ako magudyang giingnan nga muduaw ko nimo kay nasakit ka? Amaw yung gabi sa kung saan ka to. Tungod sa imong kahanggaw nimo, imo kong gitungo. Pamati sa Imo Tiyo. kong gitungo. Pamati sa kay sultihan tanalang ka kun nga no. Pamati sa Tiyo, ha? Patiwasa gud sa ko sa akong istorya aron makasabot ka sa tanan. May importante kong buhaton dito sa Picas Bay. Kilipahin na ng isla, Father Norman. Pero may hapit ko ni mo, aron sayran ka. Nga may mga barangay na nga kanhe, na Danny Clark, na nang ilang kausa-kausa kuno. Nga mihunong na sa maong kalihukan. Baba, Dr. Mon? Nga naman? Kay nahigmata na sila. Nga mao hinuon ang nakapasamot sa problema. Sa kamatay din sa isla. Kung mao ka na, nakasabot na gede sila. Mabitaw ni Permi na akong iwali sa akong ipahigayon nga misa. Nga nga ato rag yung pagtuo sa Ginoo na makaluwas o makasulba nining problema din Dili ang paghinanggaw o pagtukaw-tukaw diha. Sumaon sa inahitabo ni Kapitan Cardo. Ambutan ng Clark. Giunsan niya paghuna-huna. Oh. May katawa ka magod, Dr. Mon. May katawa ko kay nahimuot ko, Father. Doktor. Ngano? Dili bagod ko ang ngayon nga mahimuot, Father.
Na ayaw na ka nag-isod sa imong buot, Father. Hain man di ang buktot. Si Kanoto? Kay may lain pa ba na yung buktot din his kumbinto? Tua. Miduaw ko no sa iyang uyuan nga masakiton. Unsa miduaw ko no? Nakaingon ko nga miduaw ko no. Kay nagduda ko sa iyang lakaw. Kay nga no? Unsa man say kalaki ang narong buktot din his kumbinto, Father? Ha? Unsa man? Basta mo'y akong nahinumduman, Mamigela. Clark, nga mura kong nagdamgo at tumigayon na. Nga murag nakita na akong misaka ang akong espiritu samtang naghigda ko. Buot unta kong mulihok. Pero dili ko makalihok. Ginoo ko. Nga sa ato pa, mura kang giurom sa manta. Maingon-ingon gid anak, Clark. Ipadayon, anak. Unsa may sunod ka na hitabuan to, ha? Mauto, dihang misaka na pag-ayo nga akong espiritu. Ingon sa nawahan ako sa akong kaugalingon. Ug mao na lay akong namatikdan pagbalik sa akong una-una og panimuot. Nga ni anak ko sa bahay. Ug mao ning higayon na karon. Dihang mibangon ko. Ug gisangpit among duha nga nagsulti kaniha dito sa gawas. Unsa? Kinuo ko. Unsa imong pagsabot dining hitabuan, Clark? Unsa man? Amuta, kung husto nasayop balangga ko ng Miguela. Ning nias akong nahuna karon. Pero sayop tang, wag yun ang lawas ni Samantha din eh. Dini sinyo. Sa dihang nawaha siya. Sukuhi sa iyang gingon niya. Diha ra siya naghigda sa kwarto. Diyos ko. Clark, unsa ka imong giingon nga naas imong huna-huna? Unsa ba di ang nahitabo ni Samantha, ha? Unsa man, Clark? Nagduda ko nun. Nga may gahom sa kangit-ngit. Nga nagmanipula ni Samantha. Unsa? Nagkalahom ug mas nagkalahom kinikarong mga panghitabo dinhi sa Isla Pangandaman. Ug nasabot ko dili na kini ordinaryong panghitabo nga mahimo sa ordinaryong tao. Ug way laing makahimo nini ang sakop ra gyud ni Satanas. Asa naman to si Clark, ma? Nawa na lagi. Dili ba nadanghit naman to siya nato ganiha? Oo. Pero naglingkod-lingkod pa man to diha sa may tigbayon. Karon pagtanaw na ako, wa naman. Samantha, anak. Nahibaw ko, ma. Nahadlok og nabalaka ka ining nahitapo na ako. Kinsa ba'y dili ba hadlok o babalaka nga dili kini ordinaryong paghitabo? Tinuod na, ma. O gusto si Clark sa iyang giingon. Nga gikinahanglan nato ang subsub nga pag-ampo ug magrosaryo ta kanunay. Nga kun mahimo, ang tanang misteryo sa rosaryo ang atong himuong matag adlaw. Aron mapanalipdan kita sa bisan unsang kadaot nga binuhatan sa gahom sa kangitngit. Kay matod pa ni Clark sa katapusan namong panagsulti. Sa iyang mga nahibawan sa mga seminars dito sa ila. Sa pundok diin sila mahisakop. Nga dako gyud kaayo og ikatabang ang inadlawng pagrosaryo.
Kay ang paglitok sa maghimaya ka, Maria, makapatay og maghatag og linog sa tibok impyerno nga makapakurog sa yawa. Kay si Mama Mary ang gitugyanan sa langit nung amahan nga mao'y muyatak sa sa yawa hangtod sa katapusan sa panahon. Samantha, nga sa ato pa, gusto si Father Norman sa iyang giingon nga ang pagtuo o pagsalig sa buhi nga Dios ang bugtong makaluwas nato. Husto siya, ma. Apan wa siya gitudlo nato kung unsaon. Kung unsa ang ngayon atong buhaton, aron madugangan ang atong pagtuo sa Ginoo. O nga mas mapaligon kini. Gani mato ni Clark. Dito sa ila sa Cebu, ang mga relihiyosong pare, miawhag yun kanunay sa pagrosaryo o kung dili man makatambong kada adlaw sa misa. Bisan sa adlawng Domingo na lang nga mo'y adlaw sa Ginoo. Samantha, Nabati ni mo ang tanang gisulti ni Clark, ma, nga ang mga relihiyosong pare, kanunay kayod nga magrosaryo, kay makadugang kini sa pagtuo, ug makalig-on ni bisan kinsa batok sa mga nagkadaiyang tentasyon, nga pinuhatan sa gahong sa kangitgit. Nasuroy ka lagi din sa Barangay Wholesome. Si Nang Mikila, maor ba'y nahibilin sa inyong bahay? Gitiman anak ko ang tanan mong gisulti, Clark. Lakip na ang imong giingon nga dili maayong may mag-inusara sa amo. Maong kun asa ko, kinahanglan nga anausap si mama. Salamat, Sam. Ang tuod, o sa na imong tuyo? Kuan, sa wa pa day ni manganhis si Mama Miguela. Nagrosaryo ni. Og gipangadji to namong pangadjion ni San Miguel Arcangel nga pakingilin sa mga yawa og dawtang espiritu. Mas labing mayo, Sam. Kay dako kay katabang kini nato. Isip proteksyon nga malayo kita sa mga katalagman ug sa mga ngilad ug posibleng panghitabo nga binuhat sa yawa. Pagdugang usab og pagpalig-on sa atong pagtuo sa labing makagagahom nga Dios. Og tungod sa tanan mong gisulti nako, Clark, nakaunahon ako. Kung nganong dili man nato tudluan ang tanan, kung unsay imong gitudlo namo ni Mama. Samantha, Hisabta na mo ang tanan mong pagpasapot, Clark. Nga kung paharion na gid nato ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, huna-huna og kalag, dili gyud ta mahimuwag niya. Ilikay gyud ta niya sa tanang katalagman. Ug mahawas kita ni ining dakong problema sa tibuok isla Pangandaman, patok ni ining mangtas. mga igsuon, tao lang sab ko nga makasasala. Nga buot mahibalik ang mayong relasyon ngadto sa Ginoo. Wa ko mingon nga limpyo ko. Ug wa usab magpaabot nga daygon. Kayang pagdaig iya lamang sa Dios. Apan nakasiguro ko nga kung isurinder lang nato sa Dios ang tanan nato, uban ang mga maing buhat ug ang paghinulsol sa atong mga sala, mabalik gayud ang kalinaw dinhi sa tibok isla. Labi na kun ubanan nato sa pagmaya sa atong mga sala, pinaagi sa sinsiro nga mga sakripisyo ug buhat sa kaluoy, nga mao gayud ang makapatandog sa kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Maong gikalipay kay nako ang suwestyon ni Samantha nga magtinabangay kita, nga mas makaila kita sa Dios ug masayod kung unsa gyud ta kabililhon alang kaniya. Nauna-unaan ni Samantha nga palambuon nato ang atong pagtuo, pinaagi sa pagtuon sa Biblia. Dili lang sa limitado tang panguna-una, apan mangayo gyud og giya sa kahitasan aron atong hisabtan ang tanan. Matud pa ni Samantha
nga may mga katikista di ay dinhi sa una nga nagtudlo sa kabataan. Unsaon aron nga mahiduol sa Ginoo. Mga igsuon, nindot kay kini nga atong banhawon. Aron mabalik kita sa sabakan sa Dios nga Amahan. Bahay ninyong tanan. Amping mo kanunay. Tabi na, Pads. Pero patabiyon ako nimo kanot. Wa manggod, Pads. Kaning nang-excuse ra ko nimo, dili kay patabion ti ka. Oh. Ngano? Nakay mga bisita, Pader. Mga bisita. Kinsa? Mga taga-barangay Tiaw. Unsa? Mga taga-barangay Tiaw? Ug unsa ilang tuyo nako, ha? Kalma lang, good Pads. Ayaw lang, good pangugat. Kanang bugto ganin ang ugat ni mo na. Patay jud ka. Unsa? Maayong adlaw, Father. Pads ay. Ang mga taga-barangay Tiaw, uban anang Samantha. Mangayo kong dispensa ni mo, Father, atong gipuhat ni Clark na nakapalain gud nimo. Nalain gi ko siyang gibuhat. Kay iya kong gipakawawan. Ug kung maura ka na tuyo ninyo, mahimo na mo makabiya. May importante ning tuyo nimo, Father. Yaon sa man? Nga tabangan unta mi nimo sa among tinguha, Father. Nga mabalik ang katikista sa among barangay sa pagpanudlo sa mga kabataan sa pag-ampo ug para sab sa mga dagko. Mahimo pa, Father? Unsa? O kinsa ang nag-awhag sa mga taga-barangay Tiaw ang katikista-katikista? Si Clark? Wala yung Dr. Mon. Si Clark. O niya, giunsa man nimo, Father? Kuan, sa may ako mahimo. Ngan man kuno nga ako ang bugtong pari dinhi sa Isla Pangandaman. Nga mao kuno'y gitugyanan sa Ginoo nga mapalambo ang ilang pagtuo. Wa ko makabalibad. Ngano mi katawa ka, Dr. Mon? Mao gihapon. Nahimuot. Dr. Mon, buton ta nila nga ako gyud mismo ang mopahigayon kunog mga tigom sa pagpalambo sa pagtuo sa Dios. Pero mibalibad ko. Ako sila giingnan nga unsa maday kapuslanan sa mga katikista sa ilang barangay nga mantigo naman to sila. Nga tinudluan ko no sila sa kanhing pari dinhi sa una nga akong gipulihan. Mibalibad ka. Kay wa kamay nakatunan ni Father. Dili ba? Dr. Mon. Pandimal. Buisit nga Dr. Mon. Iya kong ginsulto. Iya kong gihakit. Pero nga nung ingon na siya ni anak di rin ako. Unsay puti pasabot nini. May nahibawan ka siya bahin ako. Doon na ka. Bisan unsaon mo paglimod, Father Norman kuno. Mailagyod ang tinuod nga bulawan o dili.
may mga nahibawan ako bahin sa matuod mong pagkatao, Pader. Hapit ko na kini mapamatud Hapit na. Ug at tangi. May mga tao sa nagkalain-laing barangay din sa Isla Pangandaman. May anhi nimo sa kumbinto, Father Norman. Unsa ilang tuyo? Naglibog lang kuno sila ning mga panghitabo sa isla. Ilabi na sa atong gisulti nila na si Dabiana gid ang mangtas tungod atong iyang gibuhat nako. Nga iya kong gibugno o nga buot ko niyang balbalon. Ug usanan ini nga atong giingon bahin ni atong Samantha, doktor. Nga kita gid mismong duha ang nakasaksi nga mibabag siya sa imong auto nga atong gisakyan ni atong gikanta sa barangay Tiaw. Nga ato usab nga gidudahan nga mao ang bangtas. Wa ko makasabot sa buot mong ipasabot, Father. Mahimo bang imong klaruhon? Naglibog sila kay miingon tag si Dabiana ang mangtas ug miingon sabta nga si Samantha sa barangay Tiaw mangtas usab. Mao ilang gianhi nga klaron gid kuno nato kung pila gid kabuk ang mangtas. Kung daghan bagid sila kay daghan ang istorya sukad pagid sa una. Nga daghan ang gidudahan, daghan ang giakusahan. Pero wa gid kini mapamatud Unsa? Kana di ang mga garas sa imong naong. Kan kinsa man ang agi. Dili ba si Dabiana may nakaingon ni ana? Tinuod ka na. Pero nahitabo naman ko kuno sa una nga gibilanggo ang buang nga si Dabiana. Pero may gipatay lang gihapon ang mangtas. Ug mao nga gibuhian siya kay way ebidensya nga ang buang mo'y mangtas. So, sa laktod nga pagkaistorya, wa sila mutuo nga kadtong Samantha. Mangtas. Ambot ba, Dr. Mon? Nasabot ko sa ilang mga sinultihan nga wa na kana nila tuho Unsa? O kinsa may ilang gituhuan? Kadtong Clark nga naghilo sa ilang hunahuna. Mao ba, Father Norman? Tan-awar gud dining duha. Si Dr. Mon ug Father Norman. Ngano? Ngano man ka ha? Nganong batok magha para nila ni si Clark? Nga sa tanaw ko, sinsiro man siya sa pagtabang para sa kasulbaran ining problema sa mangtas din sa isla. Sinsiro. 129. Sinsiro. O usa pa, makalibog. Anong ilamang yung idudho sa mga tao ron nga kasi Dabiana ang mangtas. O kadudahan usab kadto sa Samantha. Tungod atong ila kining nakita nga mibabag sa auto sa doktor nga ilang gisakyang gikan sa barangay Tiaw. Ug nakalit lang usab kining nawa. Tinuod ka ng ilang giistoryahan bahin atong Samantha? Libog yung kutaw ko inida. Pero, kadtong akong na-eksperyensya, akong nakita katong Samantha nga misud kumbinto. Usa man gito? Una-una ko lang ka to? O tinuod yun to? Aho! Abi na kogwa ka makabantay. Nga murag nagpaniid ug namati sa atong panagsulti si Kanoto, Father. Hawd na lang ang buktota, doktor.
Murag ako na lang gigibantayan anak niya. Kanunay ginanak ko na matikdan. Dili ba nasultihan ko na sa ikaw bahin ni Bulhog? Wa sila'y kalainan, Father. Ug unsay gusto mong buhaton nato nila, Dr. Mang? Unsa? To nambo ang kanoto. Kamo ay bukan sa o. Relax. Kalma. Kalma lang, Father. Ayaw kalimot nga pare ka. Ayaw pagpaila. Unsa ko nang gipanulti nimo, doktor? Unsay ayaw pagpaila? Ngano? Unsa man di pagtan-aw mo nako, ha? Unsa, doktor mo? Wa ko magmin. Ug unsa diha sa akong gisulti. Ang buot ko lang ipasabot. Ayaw pagpaila. Nga may edad ka na. Hinungdan nga dali ka na kayong masuko. Sama na ako. Father, take it easy. Take it easy. Samtang madapan nato. Agwantahon lang sa nato kanang doha. Kay magamit na sila. Magamit na sila, Father. Doktor mo. Kung angay tang mapikon, ngadto ra gyud ni Clark nga may naghatag og buwisit dinhi sa isla Pangandaman. Unsa? Og din mo makuha ka ng istoryaha, Clark. Nakitudahan nila si Samantha nga mao ang mangtas. Sa manig binuang nga, may mga ebidensya ba sila, ha? Nakita ba nila nga ang akong anak ang may gipatay, ha? Doon na ba, Clark? Nang Miguela, nang ilahitin ang tingog ni mo. Iti aling mabatian ta ni Samantha. Kay nga no? Unsa man day ka nang inyong gipanagsultihan bahin ako, Clark? Samantha, Unsa? Ako? Mangtas? Ginoo ko. Samantha, anak. Ayaw paghilak. Kalma lang, Sam. Kalma lang. Kay sayod ang tanang tiga-barangay Tiaw. Gatili ikaw ang mangtas. O gani, mituo ang tanan sa akong gisulti. Uwa, gimangtas sa barangay Tiaw. Unsa ilang basihan? Ang nahitabo pa na ako. May ebidensya ba sila nga doon ako gipatay? Bisa na lang og mananap? Ado na ba? Husto na, Sam. Utang-but, husto na. Ang kadighanan, diligid mo tuon sa maong dipalakaw nga mga istorya bahay ni mo. Huwag sultihan talaga. Nga tungod ning mga istorya karon nga mikatap. Nadungagan nga akong pagduda. Nga dili lang ang giingon ninyong mangtas ang dakong problema din sa isla Pangandaman. Kundili, may tao o mga tao usab nga buot to isun ang kamatuoran nga mao karoy akong gisubay o gistudyohan. Ug unsay buot mong ipasabot, Clark? Unsa man? Kung di na mo tuo ang mga tao sa palakaw nga may istorya, na sinabihan na nga usag kabuang ang Mangtas Clark, labaw lang dili usab sila mo tuo nga may kalabutan si Samantha sa Mangtas. Salamat, Konsyal Tino.
Dili man direkta nga gitumbok si Samantha. Gamaw ang mangtas. Apan mulutaw ra gyapon ang kamatuoran sa umaabot ng mga adlaw. Kung unsa ka tinuod ang akong mga pagduda. Oh. Ug usibot mong ipasabot, Clark. Clark? Dili pa ko magpasabot nimo karon sa tanan, Konsehal Tino. Dili pa. Kay gusto pa na ako makakuha og lig-on nga mga ebidensya nga makapamatuod sa akong mga pagduda. Mao'y ako libawan nga sila si Dr. Mon ug Father Norman ang tinubdan ni mong istorya, Clark. O sa laktod, sila ang nagpagkatapi ni. Kaya nga, may pagduda ka ba dahil nila ni Dr. Mon o Father Norman? Ha? Tubag ako, Clark. Murag di man ko makatuo anak Dr. Mon. Nga katong Samantha nga taga barangay Tiaw maoy mangtas. Kay kagwapa niya. Wa ko mo ingon mo bulog nga siya gidong mangas. Wa namo gidirektas pagsulti ang mga tao sa kabaranggayan nga mong giadto ni Father Norman bahinan. Ang among gibuhat nga nagpasidaan lang nila. Kimaw na yung among nasinapi. O nga nagduda lang mi tungod nitong among nasaksihan. O gusto pa, dili basihan ang maing hitsura o kagwapa sa tao. Ang mga kaingon kita nga dili siyang mangtas. Hay! Ambot na gyud doktor. Naglibog na gyud og samot ini. Nalawgaw naman ning maayo eh. Bisag unsa naman ang istoryang may katap ay sa bangtas. Nalubog naman ning maayo eh. Kana, tungod ni Anang Clark. Bulog. Siya mo'y nakaingon ni kanan. Siya, bulog. Ha? Siguro ka, Dok? Kay iyang gihiluan ang unahuna sa mga tao. Ug sukad usab siya miabot din sa isla. Mas migrabe na ino ng atong problema. Siya mo'y nagkatag og buwisit dinhi sa isla. Pisang saon. Klaro yung kaayo nga may kalagot si Dr. Mon atong Clark. O dili kay siya lang. Lakip mo sab si Father Norman. Hay! Mangutala mo ko. Kung ganong naglagot man silang duha ni Clark. Nga wa man ang talidautang gibuhat nila. O sa akong tanaw. Tarong nga pagkatao si Clark. O wa siya problema. O kung doon na may problema, huwag lain, kundi ang duha, si Dr. Mon o si Father Norman. Bulog. Bulog. Yay, kitawag ko niya eh. Nga naman po ka. Pag-upagay may nagsorte, hey! Basta timan ing akong gipaod. Way si bisan kinsa nga tugutan nimo magkasud sa compound nining rest house. Nakasagot ba? Bulog? Dok. Sige. Adto na ko. Kadiyot, Dok. Asam na ka, Dok. Dili ba nga makapila ko naman ikaw sulti? Nga wa kay katungod nga mangutana ug magpakisayod sa ako mga lakaw. Ay, hala. Ay, sorry, Doc. Balik na yun ka, Doc! Hey! Si kapatid ako na. Asam ko siya paingon nga hapon naman. Takdol ra ba ang buwan ng gabi eh. Masugatan ka siya sa mangtas. Kuya Egos siya.
Unsa ba'y tuyo nimo kanoto? Pads, pader, may kay hayag pangadlaw. Ha? Oh. Manangin unta ko nimo nga, mudo ako balik sa akong uyo ang nasakit ba. Si Tiyo Muning ba, Pads ba? Wa, siya mo tubag. Mitutok may noon ako. Pader? Kanusa ba mamatay ka ng uyuan nimo kanoto aron dili ka na mo duaw pa niya? Usa ko nang imong gipanulti, Pader. Usa ko nang imong gipanulti. Wa ka ba makadungog kung unsa akong gisulti? Nabungol ka na? Matod ko, kanusa ba mamatay ka ng uyuan nimo aron dili ka na mo duaw pa niya? Malaka taon, Pader. Oy. Malaka. Tur. Malaka. Diriyot pa ginawa malitos. Simpa ko taon, Pader. Kay tuwa naman ang guna ng naong nimo niya. Ngano? Mabaskog ba siya magsigi kag duaw niya? Ha? Sulti lang gud. Og di ka mo sugot nga duaw nako siya, Pads. Kay di na lang ko mulakaw. Kung gusto gikang moadto mag-uban ta. Mag-uban ta? Kung sa ingi, ngipon? Si Pader. Oy, ngipon ko tatot. Sige, kay mag-ilis ko. Aron nga makatultol pod kog hain magpuyo ng uyuan nimo nga masakiton. Pabuta ko. Patay. May gidangat ini ron. Kung mo ban Pader ako, sakpan yang way sakit si Tiyo Muning. Booking ko ini. Tiyo Muning. Asa ka, oy? Oh. Tiyo. Hay namang uyuan nimong kanutuha ka. Wa ko hibaw der, oy. Mo gani atong pag-abot din he. Abot na to, mao pa. Kaman taong ka, Pader. Mao ka ni ang bahay sa imong uyuan? Basi gisaag lang ko nimo aron dili na ako makita ang iyang kahimtang. Kung tinuod ba siya masakiton o dili? Grabe naman pagkapans, oy. Nga namang nakaingon mag-ana. Ha? Baka ako nagyugay kog naong? Ano? Dili ba halata ka no to? Si Pader. Halata ba, oy? Ano wa ba lagi tao din ha? 554? O sa to? 554? Basta mala. 554 na, Oh. Pader. Mala. Malabi tao. Wa ba lagi tao din Nga sa ato pa. Kay wa siya din milaag to siya. Wa to siya sakit. Giilad lang ko nimong hanggawa ka. Wa ko magtong ikaw si Clark. Matod ni Kanuto. Batanon ka pa? Pusa mong purma o bayhon tiguang kamang tinahon. Habang imong tingog magklaro nga batanong pagyod ka. Diskarte ni, Loy Muning. Ha? Panagana sa din ako. Aron nga dili may bawaan ning akong pagpakigsulti nimo. Sa mga nakailan ako. Wa ko makasabot. Isabtan ko ron nimo, Noy. Ay, dito lang unta ta magsulti sa akong payag, Dok Clark, kay way magka-disturbo na to dito. Gituyo na ko. Nga layo tas imong bahay, Noy Muning. Aron nga way masayod nga nakikita ko nimo. Kay sikreto ug importante gyud kayo. Kining akong buot pakisayra nimo. Ay, muna sultis ako pagumangkol nga si Kanuto. Pero bahin man sa unsa ang buot mo pakisayran ako, do. Daghan gyud, Noy. Daghan gyud kayo. O ginaot matubag nimo ang tanan kong pangutana. Kana kung makatubag ko. Pero nisugod na bayag ni Obdong, gabihan yung kasi mong pagpauli. Takdol ra ba? Kaya masugatan ni mo ang mangtas. Basta takdol baya, doon na yun siya mabiktima. Kalipay na ko. Kung masugatan ako ang mangtas, Noy.
Oo, sagoy. Ay, pastilan. Wa ka masayod ang imong ipanulti. Wa ka pa masayod unsa ka bangis ang mangtas. Kana mo'y gusto kong masayran, oy. O gusto ko siyang mailan. O kung mahimo, ikasulti siya. Aron akong mapangutana. Kung unsay hinungdan, o nga nung gusto magid niyang mupatay. Labi na niining adlaw, nga mutakdol ang buwan. Unsa? Wa palagi maanhi si Clark, Ma'am Miguela. Di ba maingon siya nga ani siya manihapon sa ato? Wa pa man. Bitaw, uy. Ay, basig may importante pang gilakaw unsa ba? Muanhi magito siya kay ni amang ubang mga kalalakinan sa ato nagpaabot niya. Kakadiyot. Naanalaki na ni mo kwintas nga purmag cross nga gihatag ni Clark. Oo. Ang Benedictine Cross, ma. Mao tingali nga nahitabo ko adto. Katubang giingon ninyong nawa ko dinhi. Kaya wa man ning nako isulop. Ako ning nabian dito sa banyo. Ay, pastilan. Mao tingali. Ayaw na gyud ka nag-ibuwag nimo, ha? O, ma, dili na. Medras magpaabot kahata ni Clark's panihapon, magrosaryo lang katagdaan. Maayo man unta itong magrosaryo ta nga naa siya. Aron makatabang pud siya nato sa angayang mga intensyon sa atong pagpangatsi. Ay, ikaw di ay. Ang importante nga mo ay atong iampo nga magmalinaw na kining tibuok isla pangandaman o mahunong na kining pagpamatay sa mangtas. Sa ako lang nainumduman sa una do Clark. Malinawon kining isla. O may mga dumuduong nga mag-anhian din eh. Mga tigpapatigayon nga magdaog mga nagkalaing produkto nga wa din sa among dapit. Apan, sakalit lang. Ang maong kamalinawon o kaanindot nining maong isla. Namansahan sa kagrabing itabo. Diyan may mga dumuduong ng mga lalaki. Hikitan lang patay. May agis pinagan sa ilang mga liog. O naguba ang kilid nga bahin sa ilang wanga dughan. Diyan gituhuan sa tanan. Nagikuhaan sila sa ilang mga kasing-kasing. Unsa? Og sukad niya to. Nabaniog na nga may mangtas din sa among dapit. Kaya nagsunod-sunod naman ang kamatay. Nga may susamang klases kamatayon nga niyaguman sa tanang biktima. O mahitabo kini labi na jud kung takdol ang buwan sama nining gabi una. Noy muning. Ug sa ngadto-ngadto, mas nagkagrabe pa ang mga kamatay din Bisan kung dili takdol ang buwan, bisan kung dili gabi, bisan adlawan, uhayag ang adlaw. May hipalgag yun nga patay. Mababay man o lalaki, matiguang man o mabatanon. Way pili ang mangtas kinsa niyang himuong biktima. Duklay. Diyos ko. Ug sa pagkahitabo ni Ninoy Muning, kinsa man ang pari sa inyong simbahan? Si Father Norman na ba? Ha? Noy Muning? Siya na ba? Gabi na malagkan to.
Wa pa man gid ang imong uyo ang masakiton. Ang lagi pader? Wa pa bitaw. Buhi pa gato si kanoto? Tingalig gipatay na sa mangtas. Way mangtas nga makapatay ato niya pads, oy. Kay may nakamahuan to. Usa may nakamahuan na to. Nantigo tong mga mot si Tio, oy. Mamano-mano man. O sa pagpakig-away anang mga daotang espiritu. O bisan sa mangtas. Mao ba? O, pader. May nakamahuan. 653. May nakamahuan. 653. Mo bitang basta na ako o ba niya? Hinanok di kay ko pads, oy. Kay misalig man ko niya. Dili parehas ditos. Hala. Usa? Usa dili parehas dito asa man? Sa simbahan? Kay mingon di kong sa simbahan pads nga man. Helom. Ha? Pagkaarong ingnon kapag yung hanggawa ka. Labaw pa ko nimos kahanggaw. Ha? Kung ako'y hinagawa nimo. Unsa to, dre? Bitaw. Unsa tong gisulti nimo, dre? Daghan di ay ta. Unsa daghan deta? Pagano may katawa man kahanggawa ka? Ha? Simtoyo. Unsa simtoyo? Simtoyo. Pero labaw pag yung kanako. Mao diyan. Hanggawa. Simtoyo yun lagi. Uy, animala ka! Klaro hara ko ng gisulti nimo. Unsay gipasabot nimong gingon nimong simtoyo? Wadri oy. Gilis dan dayo kinimalang yung balikas na ngaron di maklarong hanggaw po siya. Wa pa gyud si Clark, Ma'am Miguela. Tingalig may nahitabo niya. Naunsa ka bang anak kakaoy? Ayaw ko'y paghunahon nag-ilad. Dili ra ba ikaw ray nag-ingon nga misalig ka ni Clark? Ug usa pa matud niya, wa tay angay kabalakan niya kay maantigo siyang manalipod sa iyang kaugaligod. Maong manihapon na lang ta kay kibati na kong kagutom. Una lang kaha, ma. Kay nga do, makigdungan ka gyud ni Clark. Ha? Ay, nimong anak ka. Klaruhi ra kukubi. Sultihi ko tinuod. Unsang tinuura? Ayaw paglimod. Unsa lagi? Naghikutar ka namang gyud kaayo ni Clark. Unsa man? Nagkasinabot na mo. Ha? Si mama, uy. Ngano ko nakapangutana man ka, anak. Ayaw kong baslig pangutana. Tubag ako. Si mama ba? Unsay si mama ba? Ay, pagtarong. Pagtarong ba? Wa manggod. Unsay wa manggod? Nga wa mo'y relasyon si Clark? Nga wa mo magkasinabot? Ma, ayaw lang gudlain na sa pagsabot ang akong pagtagad ni Clark. Mauwaw ta, uy. Basi malaing tao nga makabati nato pa. O, di ba ka, mabatian ta ni Clark? Kauwaw ka. Ay, kun mao, wa gyud mo'y relasyon si Clark. Wa, ma, uy. Lain na ni mo, uy. Lain na ni mo. Kay nga no, dili ka gusto. Si mama ba? Wa man gud na manguan ako si Clark. Unsay wa manguan? Uy, klaro ha. Ay, kuan gud ka nang wala siya manguyab na ako pa. Wa manguyab nga sige man mong uban-uban bisan asa. Nga noon sa manas Clark, bayot na siya. Ma? Ay, bitaw sa banta. Kung wa magpasabot si Clark nimo nga may gusto siya nimo, ayaw lang sa pagpakitag mga lihok nga nakagusto kaniya. Si mama, uy. Ano bang naaman naapot anang atong istorya? Amigo naman gud mi si Clark. O lagi, amigo. Amigo.
Pero musugot ra kag hangtod sa hangtod mong amigo. Oh, huy, wa ka man mutingog. Ay, bisan unsaon mo pas pagpangulipa sa manta, di ka yun makalimot na may gusto ka ni Clark. Ma, Pero pasidanan talang ka ha. Way gisulti si Clark na ato kung unsay iyang kakikan niya dito sa ila. Sa iyang gigikanan kung may hinigugma o may pamilya na ba siya, maong tambagan talang kang daan. Kung unsa may imong panglantaw tali ninyo ni Clark, ayaw pagdahom, niya ayaw gyud paglaom nga magkasinabot mo. Kay tingali masakitan ka lang unyas umaabot, labi na kung mubalik na si Clark sa ilang dapit. Ma Michaela. Laom ng gabi Pero hangtod karon, wa pa mabalik si Dr. Mon din sa rest house. Na, wa ba kayo utang na hitabo niya? Takdol ra ba ang buwan? Ya maorong gabi una nga sigurong mugawas yun ang mangtas. Ako'y, saon na lang kung patyos Dr. Mon sa mangtas. Ako na tag-iya ng rest house niya. Ako na yes Don Bulhog. Kilain sa paminahon. Don Bulhog. Di man pulhog ako ngan. Si Dr. Mora may nag-angga na ko anak. Kay Al manggil ko. Al. Don Al. Ang ayan na ko. Uy. Sabar. Murag andar. Uy, hala. Sabar. Murag gamay barko. Okay. Ha? Mihonong na sa gamay pantala di sa rest house. Hala. Ginsam na sila. May mga armas pa silang da. Unsa may lang tuyo din Unsa man. Pasensya ka na, Nay Muning. Nga taod-taod yung kong nikigsulti ni mo. Ug daghan yung kayong salamat sa tanang impormasyon nga imong gisulti ka na ako. Tako kay kinikatapang na ako. Sa kong tinguha nga tabangan mong taga-isla Pangandaman. Nga masulbad na kining inyong problema bahin sa mangtas. Na ako kanunay sa imong luyo, Clark. Sangpita lang ko kung may kinahanglan ka pa na ako. Magbalik-balik yung nimo din, Hinoy. Abili mo, Clark. Di kalipay kayo na ko nga nagkasulti kita. Namiabot ka sa among dapit. Noy. Kay nagtuo ko. Nga ikaw na ang among gipahabot na magkahatag o kabaghuan o kasulbaran sa tanan namong mga problema rin Ikaw, Gihod, Clark. Oh, kadiyot day. Pastilan. Nalimot day ko. Unsa ka na, ha? Unsay imong pag-ilan niya ng Dr. Mon. Aha? May mga naibawaan ka ba? Bahay niya. Sofia Alexandra. Minahal ang pinangga kong asawa.
Pati akining sulutaha. Kining akong gigama isip timaan so way katapusan kong gugma o pagmahal nimo. Kay ikaw ang tanan nako. Ikaw. Sofia Alexandra! Gikasubo ko kayo ng Miguel. Nga, nabaw ko taon mo sa pagpinaabot na ko. Isultihan ko man to sa Samantha nga dili lang ko paabuton sa panihapon. Kaya nakasiguro kong madugay ko sa pagbalik din sa inyo. Ay, nara Samantha Clark. Nakatuog na naglingkod o nagsandig sa uway na lingkuranan. Wa pa na siya panihapon kay maguwat lagi kuno siya ni mo. Ang pastilan. Nga nung nagpaabot pa man si Samantha taon ako. Kinig yung bayhana. Clark, hisabtan ko na tingali kung nganong ingon ni Ine si Samantha nimo. Nang Miguel. Ayaw in taon o pasakiti o palauma ang akong anak, Clark. Ayaw in taon. Nang. Napay sabaw sa manok, oh. Higop, ana. Kay giinit rabagyod ko na. Ikaw yun, Sam. Sige, mahigop ko. Pagkalami sa sabaw sa manok Bisaya. Ako rabay nagtimpla, ana. Mauding lami. Olo-olo. Ulo-ulo ko. Tinuod manggod. Lami pitaw. Usa may mong gisagol ini nga. Laot man ang sabaw. Gabi. Dami yun. Pero, ikaw ba? Waan lang unta ko ni mo paabuta. Tanihapon ka lang unta. Uba ni mama ni mo Migila. Kung mapas mo ka, makasahatan ni mo. Ay, sige lang, God. Nakaingon man ko ni mo bing hawaton ta ka. Maong gihuwat agyud ka. Kung wa pa ko moabot, mapas mo ka. Aw, ingon gyud ana. Ikaw gid Sam. Ikaw Ako na may mihigop ining lami king sabaw. Ikaw di ay. Be, kini. Ako mo pahigop nimo. Uy. Be. Hala, uy, ako lang, uy. Mauhutan mo. Wa mo gani ko mauwaw nimo. Nga, mianhilan ko. Aron man ni hapon. Hala, higop. Higop. Sa sunod, ayaw ni kinig ibuhag sa imong lawas ang Benedictine Cross kay maghatag ng proteksyon nimo. Og ni kasiguro kung dili na mahitabo pag-usap tong hitabo nimo. Oh, Clark. Di na din ako ibuwag na ako. Niya, di na lang may magdugay. Magsunod na may growing kay nagsugod sakang takdol ng buwan. Pag-amping, Clark. Salamat, Sam. Giampo tagit ka pirmi. Nga ilikay ka sa Ginoo sa mga kadautan ug ubanan kaniya kanunay.
Samantha. Tuana, milarga tong barkong gamay. Og na nakay pagbalik tong mga taong may mga tag-askarmas. Usa may ilang gidiskarga diha sa gamayng pantalan. Usa man na. Ni amde ko nagato sa taas ng lingkuranan din sa tirasa. Hayag naman di ay. Taas ang adlaw, init. Pastilan, miabot na ba kasi Dr. Mon? Namuhaw ka tingalig maayo gabi, Bulhog. Mong dugay kang nahigmata. Oy, ala, ni Ana di ay ka, Dok? Sorry, Dok. Inano ko pa kayo. Muna hinungdan. Gawa ko ikaw to gawa. Kadili ko gusto masanta ang imong tinubuan. Ikaw, Dok, tinubuan. Mutabo pala ko. Basta mag-amping ka lang sa imong mga lihok. Mutubo gyud ka. Kadili ka man mamatay og sayo. Unsa to'y gisulti ni mo, Dok? Kumahaw na, Bulhog. Kay manglagaw ta. Kuan. Kadiyo tayo, Dok. Tanawa diya sa... Uy! Unsay ikong tanawon, Bulhog? Hala! Unsay hala? Uwa magdam ko. Di man tudam ko. Unsay dili tudam ko? Uwa naman diha. Ha? Diha yun, Dok. Diha rin ito. May nakita kang gamayng barko? Ug may sakay nga mga armadong tao? Ug may gidiskarga diha sa pantalan? Dok. Diha yun. Ug uwag yun ko magdam ko, Dok. Nakita yun sa duha na ko ka mga mata. Ilong Bulhog. Nalimot ka bang usa na lang sa imong mata ang makakita? Kay napisok ang usa? Ha? Kalimti ka itong imo nakita, Bulhog. Kay huna-huna lamang ka to, o baka ha, ang imo nakita. Talanaon nga binuhatan sa mga engkanto nga nagpuyo ni Napita. Sa dakong kahoy nga nag-ambo diha sa gamayng pantalan. Sa? Mula magito tinuon ako nakita sa naging gabi Talanaon nga binuhatan sa mga engkanto nga nagpuyo ni Napita. Sa dakong kahoy nga nag-ambo diha sa gamayng pantalan. Si Bako. Mga engkanto dito ako nakita. Di dito tao. Kadaghan bang kay bulungan ni sa isla, oy. Musamot man nagkahadlog ini. Upat yun ka mga lalaki na kitang patay karon ng buntag sa mga nakalinglaing barangay din sa isla Pangandaman pader. Ug silang upat pader, mao gyapon. May pinakan sa mga liog ug naguba ang kilid nga pain sa ilang dugan. Ug masabot nagikuhaan gyapon sila og kasing-kasing sa mangkas. Mao na kini ang resulta sa kambugiro ni atong Clark. Mao na kini kanoto. Ngano gud pader? Unsa man day gipanghambog atong Clark? Pangutana ka gano? Ang paggara-gara nga paghimo kunuhay og kausa batok sa mangtas. Unsa man nito? Nga usa lang kagabi upat na mahino ng patay. Kung dili hunungon ni atong Clark kanang way hinungdan kausa kanoto.
mahurot ngadto sa ngadto ang mga tao ng isla. Mahurot gid ta. Pader! Unsa? Upat yun ka mga tao. Ang hikit ang patay karong buntag, Konsehal Tino. O Clark, usa sa barangay Balimbing, usa sa barangay Kabulihan, usa sa barangay Kawit, o usa sa barangay Klachuchi. Diyos ko. Nahibaw ka ba, Clark? Nga may mga istorya. Sultihan talaga yung kayo niya. Kaya di ko gusto nga limdanti ka. Kaya dako ko pagsalig. Kaya mituo ko si mong kausa nga gitukod. Unsa ka na, Konsehal? Ikaw kuno ang hinungdan nga nung misamot ang kabangis sa mangtas. Unsa? Kay sukad ba sukad? Karoon pa may tabo. Nga usa lang kagabi, may upat ka tao nga gibiktima ang mangtas. Konsehal Tino. Tinuang naman sab ng istoryaha, Clark. Nga ikaw mo ay gibasol nga upat ang biktima sa mangta sa usalang kagabi. Nga imo mang napamatud-an ang kaepektibo sa kausa nga imong gituko dinhi sa atong barangay. Sige lang. Relax lang, Samantha. Kay wa ko masakit niya na. O ngayon kausap nga dili masakit. Kaya ang nagpalakaw nining mga istorya. Nagpalaka na. O gikuyawan nga akong mahibawan ang kamatuoran. Sa minaumao nilang krimen o binuhatan. Unsa? Clark, usa ko nang imong gipanulti. Wa ko ikaw hisabti. Isabtan raon niya ako sa umaabot ng mga adlaw Samantha. Paabuta lang ang hustong higayon nga mabulgar ang tanang kamatuoran. Isabtan raon niya ako sa umaabot ng mga adlaw Samantha. Paabuta lang ang hustong higayon nga mabulgar ang tanang kamatuoran. Paabuta lang. Unsay buot ipasabot ni Clark sa iyang gisulti. O kinsa ang iyang gipasabot nga nagpalakaw sa mga istorya nga siya mo'y ang iyang mabasol nga sa miagi nga gabi upat ang biktima sa mangtas. Sila ka si Dr. Mon o Father Norman? Kay way laing ni kondenar ni Clark sa gitukod niyang kausa. Sila lang duha. Si Dr. Mon o Father Norman lang. Sila lang. Diyos ko. Unsa? Mo ka na iyang gisulti sa mata. O, Mamigela. O kinsay iyang ipasabot nga nagpalakaw sa mga istorya nga siya ang angay basulon ha. Kay dili ba sila lang si Dr. Mon o Father Norman nga miuyod sa unang higayon? Apan sa pagkakaroon, may alkontra na ni ini. Sa akong pagsapot, ma, huwag yung lain. Sila rakyot. Pero, unsa may ilang rason kung sila ang may palakaw ni ini? Unsa may ilang tumong? Huwag ko ikatubag ni mo, anak, ma. Huwag yun. Pero maoy gipasalig ni Clark nga paabuton lang yun nato nga mabulgar ang tanang kamatuuran. Paabuton lang yun kuno nato, Ma Michaela. Wa di ko'y laing tao nga matumbok. Nga buot mo guba sa kong reputasyon. Sila lang si Dr. Mon o Father Norman. Naibaw kong nasayod sila sa akong kasinsiro nga mutabang nga masulbad ang tugay na nilang problema dinhi sa isla. Wa ko gani una-una nga makabalik sa dapit nga akong gigikanan tungod ini. Apan nganong
Klaro kayong supak sila sa kasulparan sa maong problema. Tungod ka, kay may kasayuran o kalabutan sila ni hining tanan. Ayaw mo kabalaka, Dr. Mon o Father Norman. Way tinaguan nga magpabiling tinaguan. Mulutaw gihapon sa kauwahian ang kamatuoran. Gikasubok ko kayo ang mga istorya nga nagawas, Clark. Nga ikaw mao'y gibaso ng grabe ng pagpamatay sa mangtas sa mga taga-isla. Way problema, Konsehal Tino. Kaya naibaw mong tanan din sa barangay Tiaw. Kung unsang akong gibuhat. Huwag nakita ninyo ang tanan sa resulta sa atong mga paninguha. Kumisidyo ko ni mo, Clark, ug ang mga taga-barangay Tiaw. Ug huwag makatuis niya na. Salamat, Konsehal Tino. Ang inyong pagsalig nga rin ako. Magighatag na kugkusog. Aron mo padayon sa tinguha. Kapag sulbad ning inyong problema. Dili kini para sa kaayuhan ako. Para kini kaninyong tanan. Nasayod kami na, Clark. Sayod ko kami na. Oh, Konsehal. Gusto unta kong mag-umol kitag usa ka pundok nga magatabang nato sa dinaliang kasulbaran nining tanan. Ug usay buot mo may tabo, Clark. Usay ako ikatabang. Sulti lang. Kaya andam ko sa tangi kayo. Salamat, Konsehal Tino. Usay akong buhaton. Makahatag ka ba kanako? O bisag 5 lang katao nga husto sa kaisog. Sincero. Ug andam magpakamatay para sa tanan ug para sa kasulbaran bahin nining mangtas. Maghatag ko ni mo, Clark. Ug usa na ko niya. Andam ko sa tangi kayo. Nasayod ko, Konsehal. Pero ayaw kalain. Nga dili ko mutugot nga ikaw mismo ang mangunay niini. Kay may katungdanan ka sa tibok barangay. Isip hulip ni Kapitan Cardo. Pero mahug nga kabahin ka gihapon nini. Kay ikaw man ang pangu sa barangay. Clark. Sensitibo ug risgo kayo ang lakang nga among paghimuon. Ug dili na ko kaya nga ako lang. Inungdan nga nanginahanglan kog mga tao nga makatabang na ako. Dabi na niining sensitibo ug peligro gyud kayong mga butang nga among himuon. Nagiging salamat ninyong 5 sa pagsanong sa among panawagan ni Konsehal Tino. Nga karon, mao na nga atong kapitan dinhi sa barangay. Isip hulip ni Kapitan Cardo. Gituyo ko nga niya kita sa usa ka sikretong dapit magtigom. Kay sensitibo ang mga butang nga atong hisgutan para sa umaabot ang mga lakang. Apan sa dili pa, muprangka ko ninyo nga kining inyong pagsanong naghatag ni kining daan ug risgo dili lang sa atong kaugalingon kundi lakip sa tagsa-tagsa ninyo ka mga sakop sa pamilya. Og may hinungdan nga mangutana ka ninyong daan kung andam ba mong mapatay ug magpakamatay alang sa hingpit nga kalinaw sa tibok isla batok sa mangtas. Andam ba kung naglantaw mo sa mayon ninyong kaugmaon ug sa umabot ninyong mga anak ug banay para sa hingpit nga kalinaw sa tibok isla, angay tang magtinabangay. Kay kung dili ka mo, kinsa pa man ang muhimo nini. O kung dili karon, kanus pa man. Angay niyong isod sa inyong nauna, gaway laing makasulbad sa inyong problema din
kamura usab mismo. Pero kung anaa ang pagduha-duha o kabalaka diha ninyo, dili ko makapugong ni bisan kinsa nga dili buot mo padayon. Kay dili ko mamugos. Anong igo na kamong mitutok na ko? Andam ba mo o dili? Andam ba mong magpakamatay para sa tanan? Ang dami tayo! Ang dami ko! Gikalipay na ko nga niya kita magtigom nining langob. Kini alang usab nga way si bisan kinsa nga wa sa grupo nga masayod sa mga lakang nga atong pagahimoon. Usag-usa ninyo, may isangon ko nga gimbuhaton. Nga kinahanglan gyud ninyong himuon. Apan sa dili ko pa kini isulti kaninyo. Pahinumduman ko gyapon kamo. Ganing atong gimbuhaton, nag-ungaw na sa kamatayon ang tagsa-tagsa ta kakaugalingon. Busa sa makausapa, kung aduna may mga pagduha-duha o bisang gamay na lang nga kahadlok o kabalaka, diha sa inyong una-una, palihog lang sultihi ko ug ayaw na mo pagpadayon. Tubag ako, may usaba ka ninyo nga dili buot mo padayon. Ha? Doon na ba? Gipulaan nami sa pagpuyo diha sa kahadlok, Clark. Ang daming magpakamatay bisan unsang higayuna. Masumpo lang nato kining mangtas. Dili ba mga kakawan? Karon nga nasayod na mo sa tagsa-tagsa ninyo karisgo nga gimbuhaton. Matag karon ug unya. Hilo mong mutaho nako sa mga butang nga inyong masayran. Bahin sa kong gisangon kaninyo. Aron nga kung kinahanglanon na sa higayon, nga ato na kining buhatan ug aksyon, ato dayong maatiman. Hisabtan ba ko ninyo? Okay! Oh, Clark! Sabot ka! Unsa ka ng buot mong isulti nako, Dr. Mon? Nga matod mo, akong ikalipay. Father Norman, ang kausa nga giumol ni Clark sa mga kabaranggayan batok sa mangtas, nabungkag ug nahunong na. Unsa? Gawas lang sa barangay Tiaw. Oh. Pero wala ka na kwenta ang barangay Tiaw. Bahala silang mga animala sila nga nagpatunto ni Clark. Mao, bahala sila. Kung mao, isabta na gid sa mga tao nga gihimo lang silang buang ni Clark. Mao ka na, Father. Ug hisabtan ko sab kun ngano nga imo kining gikalipay. Dr. Mon. Oh, natural. Kay dili na kay mo grabe ang pagpamatay sa mangtas. Makahatag kinig kaayuhan sa tanan. Dili ba? Makahatag usab kini kayuhan nimo, dili ba? Ikaw kay Dr. Mon. Sa labtunon kay nang imong gisulti. Murabag. Nganong wag mo padayon? Pader. Oh.
Ipadayon ang buot mong isulti. Ipadayon. Shit. Bullshit. Magkalakot. Magkalakot! Unsang ginahibaw ang bahin ako? Unsa man! Ah! Oh, Father, suko ka? animal, kambuktuta ka! Ganina ka na diya! Si Father, oy. Kita na siyang maupay akong pagani. Ipusa rin mga peso! Nanabuak! Ha? Nakadungog ka, wa? Nakadungog ka ba sa kong gisugo, wa? Kadungog, Pads, oy. Kaisog ni Mugting. Ugod sa pamikipabot mo! Lihok na buktuta ka! Lihok. 4, 5, 6, lihok. Uy, tuwa na si Dr. Mon, Pads. Nag-away mo? Hoy, kano to, animal! Ha? Lihok na, aron dili ko na imudmud ang naong ni mo sa mga basong buwak. Lihok na! Bullshit! Oy. Si Father nagbuak. Ako'y gipahipos. Siya ang tatay mi pupuho aning bildo. Ayay. Nasamad ko. Ay. Sa mga lihok nga gipakita ni Father Norman ron ug sa iyang pagkahimalikas. Murag nagduda na gyud ko. Nga dili siya tinuod nga pare. Pero unsa ug kinsa may iyang gikasukan? Si Dr. Moon ka? Aw, angang mag-ako nga sila may nag-istorya? Namuha yung taon si Pader. Nasabot kong wa siya mahimutang sa akong kisulti. Ug nahibaw ko nga nagrigor na karon ang iyang huna-huna. Oh, may vibrate ang akong cellphone na iniasa kong pulsa. Muno ko. Panay lain ang general na ginimitawag. Siya kyod. Hello, General. Unsa ni balita sa hulagway ni Father Norman nga akong gisend sa imong messenger? Nasusi na ba nimo kung kinsa gyud siya? Ha? Tubag ako, General. Husto ba ko sa akong pagduda? Dili siya tinuod nga pari. Gusto ba ko? Sa pagkamatay ni Father Dionisio Gore Clark, mao nabanihog nga mulip niya. Usa ka pa tanong pare, bago pa lang yung naordinahan. Nung sa bang pagkahitapuan nga, kana man si Father Norman, medyo may edad na ang miabot. Mao ba? Noy mo ni? Mao ka na, Clark. Udili kay ka na lang. Gawas nga gabi na siyang miabot din sa isla Pangandaman. Ang kakahibot pagyot sa tanan. Sa una pa lang niyang pagpakikatubang sa mga tao, murag dili siya anad nga makikatubang sa tao. Udili kayo mantikong manulti. Noy mo ni? Udili kay kana lang. Wa magkadimao ang una niyang misa nga gipahigayon diha sa simbahan. Ha? Nga mao kang hinungdan,
nga nakapangutana ang mga tao niya ito higayuna kung tinuod bagyod siyang pare o dili. Unsa? Pero nipasabot siya nga bag-o pa siyang napare. Hinungdan nga magkasayop-sayop siya sa iyang misa. Kinsay misugat niya sa iyang pag-abot din sa isla. Ha, Noy? Way may sugat niya kay mauna na rin hibawaan sa mga tao. Nga naa na siya sa kumbinto. Sa laktod. Kung wa ko malimot, mga duha ngadto sa tulo tingali kabuan una pa siya mantigong umisa. Noy? Pero mangutan ako, Clark. Unsa man gyud imong katuyuan nga nagpakisayod ka man bahin ni Father Norman. Ha? Unsa man? Ug anong dili kabuot nga may laing tao nga masayo nining pagpakisayod mo nga rin ako? Ha? Ngano, Clark? Bisan pag wa mo sulti si Clark nako. Sayang katuyuan sa pagpakisayod bahin sa pagkatao ni Father Norman. Pero klaro kayo. Nasama nako. Nalakip siya. Kumbinsido yun. Nga dili tinuod nga pare si Father Norman. Pero unsay koneksyon ni sa iyang tinguha nga masulbad ang pagpamatay sa mangtas sa mga tao din sa Isla Pangandaman. Si Father Norman kaha ang gidudahan nga mao ang mangtas. Kung mao kini ang pare gyud kaha ang mangtas, siya kaha. Unsa? Tinuod ba ka ng imong gisulti, Clark? Wa tingali rason nga magbakak sinoy muning nako, Sam. Kabaghimo-himo sa mga istorya bahin ni Father Norman. Dili ba? Kaya unsa may iyang motibo? Unsa may iyang makuha? Kung mao ka na iyang buhaton. Tinuod ang gisulti ni muning ni mo, Clark. Ma, Nang Miguel, Paselo ang misalga ko sa inyong panagsulti ni Samantha, Clark. wa ka na'y problema nang gani. Nagpasalamat ko nga ikaw mo'y mikumpirmar nga tinuod ang isulti ni muning bahin ni Father Norman. Sukat pa kanya adto sa wa pa mahiabot ka na si Father Norman dinhi sa Isla Pangandaman. Tigsimba na ko, Clark. Bisan sa wa pa mahimugso kini si Samantha. Og usa ko sa nakapangutana ka ni adto sa mga misa nga gipahigayon ni Father Norman nga wa gyud magkatimao kung tinuod pa gyud siyang pare o dili. Nang, Kay unsa ba di ay pagduda mo ni Father Norman, Clark? Unsa man gyud di ay? bisan pagdili ko mo pasabot sa tanan, Nang Miguel. Apan hibaw kung may hisabtan mo si Samantha. Apan kung unsa man ka na, ato lang una ka nang ihilom. Karon, nag-anam nagkaklaro ang tanan. Ug mas kumbinsido na ko karon nga tinuod ang akong mga pagduda. Nga dili gyud tinuod nga pari si Father Norman. Ug usa siya ka-impostor. Pero kinahanglang ako una kining mapamatud-an. Salamat sa Rio.
sa imong pagpaniid ni Father Norman. Pero pag-amping lang yun, nga way si bisan kinsang magkamatikod nimo. Bisan si kanuto, gamay simpatiya na to. Kay gamay lang nimong sayop. Makaguba ni ka na sa atong tinguha, nga mahukasa na to kung kinsa gyud ang mangtas ning Isla Pangandaman. Ikaw, Bador, kumusta ang gimo mong pakisusi o pagpaniid dito sa rest house ni Dr. Moon? Salamat, Bador. Pagamping lang yun, gaway makamatikod nimo. Kay utukan ka na si Dr. Moon. Ikaw, Luis, kumusta ang imong pagpaniid ni Dr. Moon dito sa iyang Pinoyanan sa likod nga bahin ng isla? Halos kada adlaw, Clark. O may mga gabi nga mo adto siya dito. O dugay-dugay yun mo biya. Mao ba? Wa ka ba'y nibawaan kung unsay rason o kung mag-unsa siya dito? Wa pa. Ayaw ka balaka. Paninguaon akong masayran ko kung nganong magadtuan siya o kung mag-unsa siya dito. Salamat, Luis. Ikaw, Tonyo, matod mo, magadtuan si Dr. Moon sa sementeryo. Din gilubong ang iyang asawa. Unsay resulta sa hilo mong pakisusi? Matod ni Tonyo Consialtino, suma sa iyang gihimong pakisusi. Yang milagro kuno kayo nga maadto si Dr. Moon sa sementeryo. Nga salaktod, masabot nga dili may nungdanon sa doktor ang lubong sa iyang asawa. Bao ba, Clark? Pero, mangutala ko, Clark. Unsam di ay ang iyong pagduda, Dr. Moon. Unsam ay kalabutan ini sa mangtas. Wa pa ko may baw, Consialtino. Pero way laing hinungdan, ganong hilom kong gihimo ang pagpaniid sa doktor. Ang ilar yung pagsupak sa kausa, nga magkaayo man unta sa tanan. Bisan kinsa naman tingali sa akong kabahin. Makapangutana yun kung ngano. Gamayo man unta ang tumong nini. Gani sa sinugdan, kumbinsido sila si Father Norman ug Dr. Moon. Labot ini. Pero ang ako lang gikaybudngan. Kung nganong nausab ang ilang huna-huna. Ug dili sab tingali mahitabo. Kung way igong rason para nila. Dili ba? Gusto ka, Clark. Pero kung unsa man ang umaabot ang madiskubrihan. Kung nganong supak yun sila sa kausa. Bulutaw rin hapon ang tinuod niya hinungdan. Ang kamatuuran. Wailing tao dito sa bahay ni Dr. Moon, Clark. Natuwa mahimutang sa likod ng bahin ni Ning Isla. Siya ragyod. Mao ba, Luis? Oh, Clark. Pero murag imposible tingali. Di ba? Nga may interes pa siyang muadto sa mong bahay nga wa may laing tao dito. Maunay makapahibong, Clark. Tabi na kay dugay gid siya magpundo dito. O usahay gani. 2 kadlaw, musobra pa. Natuwa siya dito og tigil mo kawas bay. Mao ba? Makapahibong tod kayo, Luis. Kadlukan kayo ang maong dapit, Clark. Ang yan bay, ang yan akong bay dito. Kay, wa nay matiman. Ang mga tanom, wa nay matiman. Halos lang gani, makaali na sa bay. Salamat, Luis. Ikaw, Bador. Kumusta ang imong pagpaniid sa rest house ni Dr. Moon? Gawas nitong iyang kauban nga gitawag niya bulog.
May napanidaan ka bang may lain pa siyang kauban dito? Saan ko tumatikin, Clark? May lain. Katarang pulong. Mao ba? Kanang bulog, kunwa ang doktor. Unsa man, dili ba na siya mulakaw? Kwan, may mga higayon nga maato siya sa kuminto. Kay suod sila sa buktot nga sa kristal sa pare, si Kanuto. Nakamatikod kung suod ka na si Bulog o si Kanuto, Clark. Kung mao, Konsehal Tino, may posibilidad na makakuha kitag impormasyon ni Adtong Bulog bahin sa matuod na pagkataon ni Dr. Mon. Di gali. Pero ayaw pagkumpiyansa, Clark. Kay wat masayon kung unsa ka lunod patay ng tawana si Agaw. Posto ka, Konsehal Tino. Pero hinay ko nang nasuod si Kanuto. Makatabang si Kanato. Lapot ini. Dako siya ikatabang. Kinahanglan tingaling dili nimo palabanan ang imong paghago, Clark. Kapoy na kaayo ka. Ikaw pa'y mag-apii sa himuong pagtukaw sa mga tanon o kalalakinan. Dili sab siguro maayo nga imo na lang ang tanan. Maayo tingali nga may sangunan ka nga muhulip nimo sa pagtukaw. Bitaw, Clark. Dili pa lang dukay maugid na among gihisgutan ni Samantha. Hago na kaayo ka. Sige lang, Nang Miguela. Sam, bada pa. Pero Clark, Okay ra lagi ko, Sam. Kaya ra na ako. Dili maayong abusahan nimong imong lawas, Clark. Ikaw ra gihapon ang mag-antos kung simba ko masakit ka. mao na diha. Ang hinoon, gusto mo. Tinuod yun na. Nagkahisgot nami si Konsehal Tino, anak. Nga, bisan kunog ako'y magpaluap na lang nila. Nga dili na kinanglan nga ako gyud mangunay. Mao cute. Husto si Konsehal Tino. Daga na bang manimbahay ka no to? Aw, igo-igo ra, pader. Mauragod gyapon ng manimbahay kadadlaw. May lagkaabot og napo kabok. Lagro na. Mudaghan lang yun natre kung Domingo. Kung ingon anak na malang gani ang manimba matag adlaw gawas sa adlawng Domingo, may pagwa na lang tay misa gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Uy, kalain. Kung gusto may nakalain anak. Kalain. 001. Kalain. Kuan, lain pads, oy. Kanang simbahan ni unya way misa. Ha? Kadto gani sa una, ang pare dinhi ingon ni Tiyo Muning nga mumisa man gani to si Father Dionisio. Ha? Mumisa kuno to bisag duharay mo tambong sa misa. Kakanggaw gud anak. Ha? Usay kakanggaw pa der. Aw kadiyat. Ikaw to der? Say, ikaw to der. Ikaw ba tong mingon nga kahanggaw god? Hoy, amaw. Yan o. May lain pa ba di ka gikasulti? Nga kita raman? Katurugok tok gini mong utok kanutuha ka eh. Unsa? Bago to da, turugok tok nga. Unsa man ang turugok tok, pads? Ay, ikaw na. Ako na? Ikaw na. Unsa lagi ng turugok tok nga ako magkana? Unsa may pasabot, pads? Kanang turugok tok, ikaw na. Turugok tok. Toro, goktok. Tortugok og otok. Nya! Gamayan lang yung bitaw sa manimba matag adlaw eh. Pero di po mayo nga, dili mo misa si Father Norman kada adlaw. Musamot nga wanay manimba kay wana may misa. Turugok-tok. Turugok-tok. Bago man na, 000 pa na. Turugok-tok man is Father. Ano to?
Murag na may mitawag sa langdon na kungan. Kinsa man to? Ano to? Di harak ko. Si Tiyo Muning manang nagpasalipod sa ligi. Ha? Tiyo, ngano ka? Tago-tago man ka. Nganong hadlok man kang makita ang pader? Nga, nangita mo puto siya ni mo. Atong, nangadto mi. Ngano ko? Ngano? Siya may tuyo ni mo. Siya'y pangutan, ha? Amaw yun ka, oy. Amaw yun ka. Amaw. Hinaya ng tingog ni mo, bigay. Dunggan kaniya. Ngano man di ay madunggan? Hilom. Wapag yung ka maayong bukto ka. Tiyo Muning, oy, ngunay magpagumangkon? Ngunay ka magkaniguyuan. Di gyud palkan sida. Gusto na ng tagaw-gaw ni mo, bigay. Nagdali ko. Na ako tuyo ni mo. Unsa may tuyo ni mo? Namalihog si Clark nako. Makikita ko no siya ni mo. Ha? Si Clark? Makikita na ko? Oh! Hala! Si Father Norman! Kinuo ko. Aduaan niya ako sa kilid si Bana. Ado ko magpaabot ni. Nagusa mo ka na, Kanuto. Ginoo ko. Pader, nanti si Tiyoy. Ang oha, nanaon siya na ni Oy. Si Pader, bisag kita gani na siyang nagbarugo. Mutana pa yun. Pader ay, kita mangka. Mutana pa mangka. Unsa to gisulti nimo? Ha? Unsa to? Wade ka kaklaro, Pader? Mo gani nangutan ako nimo unsa to? Ikaw subra ka nagkahanggaw ha kano to? Dili. Turugok-tok, Pader. Aw. Turugok-tok manggide ka, maawa ka. Ang pait. Turugok-tok pa niya. Amawa pag yun na. Silom! Kisa ba itong gikasulti nimo? Ha? Nga nagbakang-bakang mato sa pagdinaligbiya. Nagbakang-bakang? 2, 4, 6. Nagbakang-bakang. Ha? Grabihan sa ni mo, Pads, oy. Hastang kabakang ni Tiyo Muning nabantayan pa ni mong iyang kabakang. Usa? Ang uyuan ba dito nimo nga si Muning? Tawagi. Hay naman to. May tuyo ko niya. Wana, Pads, oy. Tuwa na. Uyag tuwa na. Giingnan tamang kang tawag ka. Adto agpasa. Kaya may importante kong tuyo niya. Usa wana? Wani mo abti? Nga nagbakang-bakang o nagkaangka ang mga ganitong linaktan na to? Murag matumba naman ganito hapit sa tanaw ko? Wala gi, Pads. Bida, ako'y magsusi. Basig hiabtan ko pa to. Ha? Oy, Pads. Ako lang, Pads. Ako lang. Ha? Ay, salamat, Clark. Kaya natago na yung kunin mo. Ay, abi na ko makita og maabtan ako ni Father Normanda. Tuwa na. Tuwa na si Father Norman, Noy Muning. Bibalik na sa kumbinto. O ba ni Kanuto? Dito dahil kuno sila si Kanuto o Father Norman sa akong ipuyan, Clark. Kay may tuyo kuno ang pare na ako. Mao ba? Unsam ko na iyang tuyo ni mo? Ambot lang. Uha ko mahibaw. Wa ka siya'y pagduda ni mo? Ha? Ay, ambot lang. Pero, nganong magduda man sab siya nako. Human sa paniod to ha, Kanuto. Ato na to stiyo ni mo Muning sa iyang gipuyan. Ngano man, Pader? Mangutan na ka gano? Huwag ka mahibaw? Mao ganing nangutan ako, Pads, kay wa ko mahibaw. Ako.
Gay. Gay, Patsoy. Mangapak man ka sa akong oh. Nagduda na ko ninyo, ha? Nagduda na ko ninyo. Unsa? Unsay nagduda, good dear? Mader karob, diretsyon ko nagpako ng uni mo simento. Yaw pod, pader. Oy, mosamot na kung magduda ni mo. Hala. Usay, asa to? Hala. Usay mo samot kag duda na ko. Kano to, ha? Patay. Tubag ako, hanggawa ka! Ngisi ka man hanggawa ka. Usay pagduda ni mo na ko. Si Pader, ay. Tukan lang ko tinood. Ibo ka tiyo mo na. Ako na. Ha? Sa ibo? Kuya. Kitampalong mo ko rin mo. Sama natin, pwede din tampalongon ako mo. Gusto kang ang imong buktot mo akong tampalungon? Aron mura kag bao nga mutikang kang sa sahog? Ha? Ayaw taon, Triol. Ayaw taon. Gikasubo ko Noy Muning. Dariyot kay noon, maduskuhido dito sa may simbahan. Way kaso, Clark. Ang ako nga gusto kong makatabang nimo. Kay ikaw ragyod sukad ang nangarisgar nga sulbaro ng problema namo dinis isla batok sa mantas. Noy. Pero karon lang nako mahuna-una. Nga namiligro ka. Sorry kayo. Namiligro? Asa man ko namiligro? Ha? Sa mantas? O ni Father Norman? Noy Muning, usbon ko. Sorry yun. Idaran ka na ba? Ako lang unta to eh. Hilom nga nangunay pagpakikita ni Kanuto. Gaya mong pag-umangkon. Nabalakan hinoong ko nimo. Ayaw na kuna-una, Clark. Okay na ko. Huwag kaya ang ngayang kabalakan na rin ako. Idaran ako. Ugusa pa. Kay bao kong manalipod sa akong kaugalingon. Noy Muning. Bisan ako nalang unta dayto ang imong gisugo ni Kanoto, Clark. Pwede rasabog ako, Clark. Mas magduda si Father Norman kung usan ninyo Sam nang migila ang makigsulti ni Kanuto. Bitaw ma. Ay, noon na saba. Pero mao lagi, nabalaka ko ni Noy Muning. Ako gani unta siyang giagni nga anhilang una siya mo istar sa barangay Tiaw. Kay siya raman pong usa dito sa iyang gipuyan. Pero min sister siya. Gawa ko'y angayang kabalakan niya. Kay mato di Kanuto, may nakamahuan sab si Noy Muning. Mayong mga mot. Oo, Clark. Tinuod na. Ilado na si Muning nga maayong mga mot sa mano-mano. Pero unsa man si kabalakan nimo ni Noy Muning, Clark? Masabot magud Sam. Nga nagdudas Father Norman niya. Kay dito mismo day kuno si Father o ba ni Kanuto sa iyang gipuyan. Mao ba? Nganong magduda man sab si Father Norman ni Noy Muning? Bitaw, Clark. Wa mo kita masayod kung giapiki si Kanuto sa pare dito sa kumbento. Sila ra ba yung duha dito? Tingalig na katugas Kanuto sa akong pagpakisayod niya bahin ni Father Norman sa miaging mga adlaw. Bitaw no? Kay init ra ba og si Father Norman nimo? Sila ni Dr. Mon. Kay supak na sila karon sa kausa batok sa mangtas nga inyong giumol ni Kapitan Cardo.
Kanang Clark, bulog. Wa pa na siya makailan ako. Kinsa ko. Wa pagyod. Diba, nagkaila naman mo atong Clark, Dr. Mon? Naglamano pa man gani mo atong pag-ila-ila ninyo? Amaw, yabag, bugo. Dili na mo'y buot kong ipasabot. Aw, kayo sam da imong gibasabot, Dok. Ha, buset. Ay napangutan na, bulog. Diyan ka na. Ay, kadiyot sa Dok. Mangutanas ako. O sa manggirason na naglagot na mo si Father Norman ni Clark. Unsa to? Nga no bang naglagot mong Clark? Nga maayo man siyang tao sa kong tanaw. Og buot pa man gani siyang mutabang nga masumpo ang mangtas. Naglibog yun ko, Dok. Kung nga nung kontra na kayo ron ninyo ni Father si Clark. Nga no di ay, Dok. Unsay ikatubag ni Dr. Mon kang bulhog? Unsa man katinuod ang pagduda ni Clark nga dili tinuod pari si Dr. Norman? Unsa man sab ang tinaguan ni Dr. Mon nga dili niya buot mahibawan? Mga higala, atangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Laing darit ka nato sa RMN Drama. Huwag mo ito mga kalasinor ang part 6 sa drama nga Mangtas. O basta tingali og mapuhon atong kuan ang habal-habal driver ka lang na pod. Part 2 mapuhon. Di man dyan maapas karon kay dugay kayo ang pag-mix, no? Mang delete na pag-ugsugod yung di ka daaw ang cellphone o kuan. Taas kayo ang habal-habal driver ka lang, no? Kay tagto 2 oras ka pin. So, kinadugayan. Ang kinikinig Mangtas kay kanang taas-taas nga po niya, hapit mo duha. Bitha itong rebel o katong ayay mapriso ko kay isang oras lang kapin. So, makaya-kaya ra. Kinin duha kay tagas-tagas. So, mao to mga kalasener, ang ato ang update karon sa ato ang drama. Thank you so much for watching o sa inyong kanunay nga pagpaminaw. God bless sa itong tanan o good evening.